Ayo. Ayo. Asa man ang tao dire? Oy, Sidi! Naman lagi ka! Oo, yaya. Mangutana ko. Unta yaya ba? Kung sa'y pangutanan ni mo, Sidi? Yaya, wa pa padala si Papa? Krisis na kayo, yaya. Wa ko'y kaon-kaon. Na, lukuya pud ni mo, Sidi, oy! Tapos, problema pa dyan, Sidi. Wala pa nagpadalay mong papa. Papa, yaya. Payat na kayo ko, yaya, oh. Wa ko'y kaon-kaon. Nalimta siguro ni Mama ug Papa, yaya. Malimta na siguro sa mong mamagpapa, Sidi. Kaya wala naman sila ipadala-dala. Grabe na sila, Mama ug Papa ba? Di na ko palangga ba? Basig, nabisi lang sila, Sidi. Basi pod, yaya, no? Yaya, wa pa nakauli si Madam. Na, wala pa dyan, Sidi. Basin ting klase pa tumuli. Asa dito siya nagbakasyon, yaya? Sa Baguio man to sila nagbakasyon, Sidi. Oh, wow. Ikuyog siyang mamig daddy. Lahi jud pag dato, yaya, no? Sige, rag. Bakasyon, yaya. Pantag madalto pod ko, yaya, no? Pading ka mo itong eskwela, Sidi. Kung mahuman na ka, pwede na ka mangitag maayong trabaho. Magskwila man jud kog tarong, yaya. Tala dyan, Sidi. Paningkamot ba? Ikaw, yaya. Nakahuman kag skwela, yaya. Na, wala dyan, Sidi. Kaya namin yung mangkog sa'yo. Ah, sayo day ka namin niya, yaya. O, Sidi, nagbini na lang kog sa'yo kaya wala may magpa-eskwela sa kuha. Wala day kay mamagpapa, yaya. Kay wa man ka nag-eskwela. Naman, Sidi, pero mag-uumara man. Dili sila kaya magpa-eskwela sa kuha. Lisod jud kung pobrita, yaya, no? Kay dikta ka eskwela. Bisag gusto to mag-eskwela. Yes. Yaya, namoy bugas tira, yaya. Jaming-jaming man ka, Sidi. Layo na kayo tag-istorya ba? Manghirap na diya kag bugas. Nga naman ang diskarte, yaya. Makuratan man dayon ka, yaya, kung maghiram ko og bugas. Atik-atik pa ka. Manghiram na diya kag bugas. May nang trailing, yaya ba? Kabalo na lang sila. Namin yung kog sa'yo. Ara, Sidi, oh. Titpida na ha kay sa kabulan nga budget ni mo ni. Sa isa ka adlaw, yaya. Sa isa man ko magkaon. Salamat kayo, yaya, ha. Titpida jud na, Sidi. Tawa na jud may bugas. Oo, yaya. Muli na ko. Tuoy jud ang bata ba? Pag walay atiman sa duha kaya ginikanan. Pre! Uy, pre! Unsa man kagikan, pre? Gikan ko kang ila, madam, pre. Unsa man ka dito, pre? Nagpakasaba ka kang madam, pre? Wala, pre, oy. Wa man pod si madam dito, pre. Oo, pa din nakaulit si madam, pre. Wala, pre. Si yaya ra dito. Tambay-tambay lagi ka sa dalam, pre. Atang-atang ko, pre. May hagi dalaga diri, pre. Napud ka, pre. Manguyab ka. Napud ba? Ana man na, pre. Ulit tao good ko. Daghan na ka na uyab, pre ba? Gwapo, pre. Bitaw, pre, no? Lahira jud kung gwapo. Nagkatingala, pre. Unsa, pre? Unsa nang telepon, pre? Bugas, pre. Gihatag ni yaya. Tama, pre. No. Bugas, pre. Na! Gwapo kayo imong pulma, pre. Pero ang problema, walay bugas. Ana, guna, pre. Para dili halata ba? Wa di gikaon. Pagdamay ka, pre. Bahinan nato ni, pre. Sige, pre. Adto ta sa inyo.